nabungi ganita. Hay di lagi. Tagas bitaw tagtiin. Piste hinaji ra laman. Kaya man na makaikid ko. Hinera ko si daga. Ano ka bulata? Aw. Apa? Madam. Ay, Wala pa si mga helmet. Aw. Para po dari guys kasagutan ra man po. Di na jero. Ice cream ni among bajing gamay. Payat may pan guys, ya. Ha? dagan yung oras, dagan niya tang away. Oh. Tarate. Tanaw ka bilang ano? Okay. Salamat. Parang may taga. Wow, orang lami agilang ko ha, malbiri. Ha? Pagtanong mo, Nga na, dega, baro mamungag daghan. pungan lagi. Puungan. Lag sa aming karidot guys. Latatay. Huwag usagin ito. Sige. Uy, raghana ka judi ah. Wala mo nga bayabas la nanay na guys. Dalikchat may ngari la nanay. To mas nanay ni meeting. Natatay ra na bilin. Kamay pa ba? Tata na. Kaya pag kita na kasod. Nga uy. Nami. Ya lagi dari. Ito na kong kuwene. Ta. Ueng ba ko nang ibilin ko na po kubin ni bisag piso. Aralo sa bidaan si Ja. Kalimut ko pang adyo kuin. Masabay na laman namo. Sabay lagi daw may lukan nagpliti ba dong amo pa niyo. Ta. Nangibuwag na among mga baryo. Nangibuwag ang mga baryo. Ag malbiri imbis nagputod si Gabriel kay mga amang ipang tisok na nabili na hinuuntay. Haba na ni mo ibutanggab. Ano man? Ang malbiri. Uy, haka ibutang dira. Dira tay. Bye bye. I love you, Day. Ha? Di, kuan nga nang imong itanong ba? Ito na mitay. Di ara, nabilin. Sakto na ipanisukat yung uwan na. Ang mga buwaw man na kayo. Tsaka kutura ka man. Ako naman ako matusa. Hindi tsog laag. Kay tugtan ko lang sa huldi maglakaw. Pagtarong ko nabungi ganita. Hay di lagi. Tagas bitaw tagtiin. Piste hinaji ra laman. Kaya man na makaikid ko. Hinera ko si daga. Ano ka bulata? Ang bugira laba. Mo drive maguni sa una pero dugay naman kuha ning drive. Mahaglok na ko. Ako drive hinahinay. Nahaglok na ko. Ikaw sa. Gra? Nakapag na gali. Hoy, uli. Adyo ko ban-uban. Ne, lagi. Ato ko uli. Sakay. Dusa, pandara sa. Gra. Nilaki, pita ko. Ha? Ta. Sige guys. Saka. Kaya natin po. Pagtarong ha? Yes. Talaga. Aw. Ito pa. Wala pa si mga helmet. Para po dari guys, kasagutan raman po. Di na, jero.
lado to rin eh. Oo. Kakuan ka lang. Mauna mo dahil, hinahinay na. Mauna mo dahil manghimunting. Manghimunting naman lagi. Mauna mo dahil mupunting o wala mga sana, nakatay. At dito yung mga agianan ba? At ito ganyan na rin yung sinintaan ko. Kamu lang rin. Grabe. Hala. Para ba mga helmet? Dakpan na doon. Likodan, likodan. Ay, lagi tining laga na ni. Tsa, gira ah. Tago kayo. Narapay. Trap enforcer. Para ba mga helmet? Wakakalbay si mga driver. Kulpaan ko kamay katong niingan. Ito ba, mamatay niingan. Ni kayo mo, ni cambio. Tuh, mas bibi to ah. Pero, okay naman na Queen. Ha? Kalaag na dahita, kahit ang gamitin. Asa man tatunog. Problema na mangita na Paano- tinunari na paano natin ba? at na arrange. Floor panoramic. Tuh magbat. Ay, natug aga mang bat. Sama ni. Sabi ko kutitin. Imo na nasa bakun. Bakun na kay luoy. Luja. Nagbitay naman taon ng liig. Dalawa lagi. Gimingaw sa nanay. Luod sa kamang batang upaw. Oh. Sayang tong isang buhok nga kulong. Do, nanay mong nanay do. Nahatid na. Aman. Bye-bye. Thank you. Thank you, ya. Galbaan si Zaoy. Paano ko? Baro yabi ko mabulintang na. Babay do ko mo. Hindi, maaga naman ay mapuntos. Pila ra may pag-ikit guys nga piki ng tiil. Itawa to nako. Ito, Queen. Salamat. Wala na may dadto kay mukan ko sabon. Pwede rin. Sabon. Dalikjat mig. Likod upuan. Lagi. Di mahanhan mo na ha, doy. Sige, bye. Ato na mo. Driver. Sana ko. Uli nag-driver. A few moments later. Madyong buntag na tantanan guys. Takaan sa kong dinangag para sa among pamahaw. Daab-daab nagahang dinangag. Sa kadyo-kadyo. Dara ko na padae kay tugnaw. Ito. Sugod naman dara sa mga aguan-uwan. Das naging adlaw ning uwan. Madyo laman rong uwan ron. Kaya rong bugnaw na pagpalibot. Ligo sa day mo tatagay sa ni kaluto na na kay graduation na mo ron. Bitaw. Last din na mo ron sa mga trabaho.
Ja, agamang last day kay magtapok mang konomi. Ngayon tong amang leader-leader. Naman may leader-leader sa kada grupo. So magtapok-tapok konomi kay mo na amang kuan graduation. Binuwagan ni ay. Like, may amang binuwagan karong adlaw guys. Ta magiluto-luto man kuno pod sila na itong pansit pa to. Hani pa tong uban. So kita ra mo unja guys. Nako guys. Sugod na mis amang trabaho. Dada. Ano di halik mo? Tiwas mi dari guna. Yan sa mo. Dari. Sama na ita? Wala na kadi mao. Ha? Ay, walang lima. Picture ga mo, wala na kadi mao, madawat. Yes, mag-pictorial sa ekonomi. Sa isolation. Kana te, bawo matan Video. Hay, may batatas. Dili sa pala. Kuya. Wala rin. Ha. Yo, abrihan dai na. Wala na mga kauban. Pictorial sa ta. Karong Black ite. ipapilit tagatang mga naong. Shout out. Singa. Asa mata dapit mag-pictorial? Ah, sige. Itong labong. Ah, sige. Dari tayo pictorial ka. Pwede pa na ito na. Kaya Na guys, sumana big picture. Maso naman tawag dawatan to ang mga naong duli nang sabay yung taon. Miss last din na naman bikil naman ni noon Manila. Aga. At to dyan rapitol po na ni mag-abot. Itaw. Saan na guys, wadawata ka mong picture. Mga mautun siguro mig naong dito. Kandiro ko, taklo ko, galo na ito, ipukpukon ba? Oh, may burnout man ron, di mo kakanta. Sugod na mi. Sabang babang. Ada ka mo na ba na pareha mo? May masuko. Ikaw si Tigre Cross ba? Masun tao makalibot agad to kaya ron natay kuan. Nataduring na po. Ikas. Oh, doon ramang pagkuhan. Announce ragot niya, pitching, tupat classmate. Alis na mo. Para man ay katong mga maghakot. Naghakot pa ito sila? Naghakot pa sila? Naghakot pa. Nagtiwas sa katong hapon ba? Ito mo kabalaga kayo na hayahay na lagyan ng pamati. Kaya naka-graduate. Graduate na ta. Nataon sa mga kuan, mga award. Sundang award. Karang bibuhat siguro no? Kung mga award ba? Binuang ka na. Ano doon pa bibo ba? Patay kurinti. Out man. Napaliik di ayo. Kumanami dari guna. Sino na. Tada, pero natuwa na mga kuana kasi bakong naihas. Natuto ah. Na magoy daghan nakatambak na ng sinas ilahom. Dari human naman. Dari mo importante. So nami guys, suma naman miss amang tupad. Na, si bagari na. Si bagana na. Suma nami og tupad. Dari may magkuan guys, magtapok. Dahil last ate, Lorena. Alam, mura lagi na humot. Wala siguro hinog. Daghan nagbunga oy, grabe nang ka ah. Daghan nang ka, grabe bunga ga. Galingin-lingin. Ginoo ko, grabe naghan ka bunga guys. Uy, di apat sa punuan. Uy, grabe dyan daghan na, murag kamansi na ah. Grabe, nalalami ah. Grabe daghan nagka, uy. Aray, amanti. Haba? Akad to? Mga ta. Uy, yun sabay gilihin mo daniting, grabe man daghan nagbunga. Mura magkamansi ni mo. Ay, kuhol. Naghan na, uy, grabe. Kinalamian ka lang ka nila sa ate. Paikag ta, paikag. Grabe ka, amazing. So, na busy sila ka. Isa man hinog ni?
Hinog iti. Hala, hinog. Hinog. Ang paliton. Nagkana. Uy, ito na. Mga kuan guys, mga kugihan nagluto, mga kauban. Guys, luto na mga kauban. Uy, ralamiya sa mga sinugba. Naghumba dahil sila. Ayun na, kayo mag-pictorial na mga tupad people. Tupad worker. Hindi ka mag-picture, hindi na ang huli. 1, 2, 3. Okay, next. Kita Next batch. Next batch. Next batch. Ay, dali na mo. Mag-pictorial ta. Ay, mag-pictorial sa amin. Mag-pictorial. Asa naman miti? Dali ka nga, ti. Uy, arang lamias lang ka. Uy. Ari, agi man. Uy. Dali na mo. Dali na. Mawaw na. Pictorial. Sige na. Haraman. Na. Ready? 1, 1, 1. Okay, mana? Ay. Hehe. Ayan guys. Napakagubang Pasko kusog sa kong laos ng kalagulgan. Panalangin kiniisip o sa pag-andam sa among paghinap ko sa among pabahulugan sa tupad. Manginag ka ng kating tagaan mo panalangin o makahatag ka kanang sa imong Pasko kung lawas. Kinitan nyo, among gipasalamatan, pinagi sa mga anak, among Ginoong Kristo, Diyos o Gari, kauban ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Naritay pariun. Dahil pare. Ano ba mukha tanong happy birthday? Ano? Ay, okay di mo. Hala. Niud to na. Ito na guys. Ito na dito. Ito. Tanga na ka, uy. Mga anak na. Ito. Unas gawas. Liso. Yati. Sa. Dugay man ito, Lin. Ano ba itong kuhan? Ito guys. Ito ta. Skajote. Ito na miti. Salamat. Skajo. Ito na mi. Ha? Matsalam. Wala na mi guys. Kay. Ang saray oras ron. Ito na. Manamay ko sa mga tapok-tapok. May kurente. Napay kurente aw. Kasingaw na. Peng. Salamat sa imong burutan nga. Ano mo? Ano mong saba ha? Ano saba? Okay na mi. Nawahay mi guys. Nawahay mi. Taan mga lagi ni mga jabag bajan nun. Dari te. Maigo pa bagat ng mga kunot dali tisa. Dari, sibog. Dari anak. Okay, sige. Okay. Sige. Halapi na. Salamite! Thank you! Hits ng motor Lagi, wala mga classmate na stupad. Guys, ila kong gihatid. Salamat ka, Jote. Salamat sa paghatid. Thank you. Amping mo. Amping sa biyahe. Ito guys, gihatid ko nila sa ati. Kaya nakihits man ko nilang sakzanan. Salamat ka, Ajo. Amping muskuan, biyahe. Nahinay. Salamat sa paghatid. Radyong inita bitaw. Sa pagdawat. Puho na pod.
Chat-chat ratati. Classmate, salamat. Humana ka kuan guys sa mga graduation sa tupad. Muna yung mga classmates sila.